Gilusad sa Department of Health ang ilang halapad kampanya sa pagpamakuna batok sa mga sakit nga measles o tipdas, rubella ug polio. Awhag nila sa mga ginikanan labi na kadtong napakyas pagpabakuna silang mga anak tungod sa pandemya ug lockdown. Anang report ni Nico Serino. Sa lungsod sa Konsolasyon, gilusad sa Department of Health, DILG, provincial government ug mga stakeholders ang Chikiting Ligtas. Kini ang halapad nga programa sa gobyerno sa immunization sa mga gihulagway nga vaccine-preventable diseases. Naglakip ini ang rubella, polio ug tipdas o German measles. Giawhag ang mga ginikanan nga makig-alayon sa health center aron mapabakunahan ang ilang mga anak. Aminado ang DOH, ubos kaayo ang accomplishment sa pamakuna, labi na tungod sa kahadlok sa pandemya. Yesterday, we have already prepared the readiness of our different LGUs in coordination with the Department of Health and our partners. Target sa DOH, makumpleto ang pamakuna sa 95% sa mga kabataan, maong giawhag nila ang kooperasyon sa tanan. Intermediate, gidala gyud nako sa amo ang health barangay health center kay mas kuan man ako akong bata good. Bisan pa kuan kay gi-practice man ang health protocol didto sa amo ang barangay. We will be doing our regular partnership, no, not only with national government agencies but also to local government units. And I think you have seen ang atong efforts sa ato ang mga partners. Samtang gipadayag sa probinsya ang suporta sa vaccination program ug misaad nga moabag ang mga health workers. The key to fighting COVID-19 or any other disease is boosting one's own immune system. Prevention is better than cure. DOH has been providing the logistics and the vaccines, and naabot na sa provincial government diri sa atoa, and we already distributed it to the different municipalities as early pa as December. Uban ni Cleofer Lumayag, Nico Sereno, Balitang Bisdak.